Ana sa hapit usa ka bilyon ka pesos ka kantidad sa serbisyo ug ayuda ang ihanyag atol sa ipahigayong duha ka adlaw nga Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Davao del Norte sugod ugma June 7. Ani ang report ni Argel Relator. Anaa sa 235 ka mga serbisyo ang ihanyag gikan sa nagkaraiyang ahensya sa gobyerno sa gilaumang kapin 220,000 ka mga benepisyaryo sa duha ka adlaw nga Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa National Government sa Tagum City, Davao del Norte sa Biyernes ug Sabado. Sobra 900 million pesos nga kantidad sa mga programa ug serbisyo ang ihanyag alang sa mga taga-probinsya sa Davao del Norte. 483 million pesos sa maong kantidad ang ihatag pinaagi sa cash assistance. Kini namatod pa ang pinakadako nga serbisyo fair sa gobyerno sa kasaysayan sa nasud. Less than 10% of that are pre-identified services. Bakit pre-identified? Because there are programs and there are services that requires validation, verification, and submission of requirements. But all the rest, everyone can be a walk-in. Gisiguro sab sa provincial government sa Davao del Norte ug Tagum City LGU nga hitsas na ang tanang preparasyon alang sa duha ka adlaw nga serbisyo fair. Handang-handa na. We are excited here in the province. Preparations have been ongoing since the past days, past weeks. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.